Alang sa mga kapuso nato nga boat mo apas to beat the tag-init, doon ay gitawag nga Secret Blue Lagoon sa Samal Island nga siguradong mo kompleto sa inyong summer escapade. Ato nang suruyon kining tago nga paraiso, kauban si Kent Abrigana. Ganaan ba ka mag-chill kapuso? Somewhere nga tranquil and peaceful. O basin trip nimo nga muhimo content para sa imong next vlog. Dinhi sa Samal Island, dunay secret lagoon nga matod pa, makarelax og sigurado nga makapawaw sa imong followers. Gikan sa Port of Babac, 30 minutes ang biyahe padulong sa Barangay Balit. Pagabot sa lugar, musugat kanimo ang kanindot sa view, nining gitawag nila nga Secret Blue Lagoon, o mas nailhan nga Enong Lagoon. Kung inyo ang makita mga kapuso, no filter, no color grading, blue jud kayo ang tubig dinhi sa ato ang mini lagoon sa Barangay Balit sa Samal Island. O kung inyo po makita ang tubig mga kapuso, mas tinaw pa sa inyong relationship karon. Ang turquoise color lagoon daw ginagwardyahan sa mga tag-as nga bakawan. Very enchanting gayud mga kapuso. Unsa pud ka ang say sa ato mga kapuso sa maong Secret Lagoon? Lindot nya ug sa babae pa gwapa. Makawala siya stress. Apan ang Secret Blue Lagoon kanhi matod pa nga water source sa mga tribong Sama tungod sa presko nga tubig nga nagikan pa sa taas sa bukid. Water source diri min nagkuhag water source sa unang panahon without kuryente pa. Then bawal sa unad. Sa karon, wala pa na-recognize sa maong lagoon isip official nga tourist spot sa isla. Actually kani nga area is under direct jurisdiction pa sa barangay because nga giadto na ni sa tourism Samal, wala siya dili siya pwede ma-approve because sa kagamay nga area, then ang kaning kuan nakapalibot ang mga group. Maong pahimang sa otoridad sa mga mubisita, mahimong responsable sa ilang mga basura aron mapreserba ang kanindot sa lugar. Kauban si Mel Comenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.